Guys, good afternoon. Welcome back to my channel. Ito si Vlog. Karong hapon na guys, ako ra usa na bilinda ari. Wadi hagang amo kay tuan ni gikuhat siyang pag-umangkon kay lubong sa ijang isuon karon. Unsa gibili naman ko daris bay. Unsa kay mingaw lagi ko kaadyo dari kay ako ra man isa. Agahang buhatin karon guys mag geba ag ilahang kuan toilet bowl dugay ran sa mukan ko ba kay sige ko bu malibang ang alag malibang ko magsige ligi bu man ang isuwayan og adyo karon og may makamao ba ko aning karahon ni sa kay ag diferensya guys kay kanarabang katong takugta ko baluag na may muagas dana na guling na juta si ay juta nga kinalkal na hagikan daras ilaom na una anja halaging ajuhon ni kay para di na ko magkuan di na ko magkabuang og singan ani di na ko mag-arsa-arsag tubig ibubo anja kay kanilagi dita tubero waya na hag-adyo kay labong wadi hagang alaga ako ragit mag-adyo-adyo di man siguro ni madaras ko ni pahiyom anja lamanin ko ano laruhon para kuan kay asang adyohon ni mahang gutangan ang kamera kay basi kuan napikiuni ay kuan lagi guys wow okay na siya ita dyan na may tubig mo agas dari gigan dari tangke mo na ang gusto ka ng kete mawaag tubig huwag tubig arin mo agas gigas tangke nama look muan manggod inahalan siguro minsan bugat na higis na ni dugay lang niya sa angkan ano kaya ang dapat kong gawin magkita ko kabugat anak kita para magdiot na okay sa wala siya mo kuan agas sana all di na mo agas kay pait kita bu guys bu bito mo wa na siya mo agas thank you Lord sana di na mo agas aray okay pasado na ko guys aning gidak-dak na gamit ko kay aron di na samok ning kuan sige ka lagi ko bubo guys bubo ang gusto nga din ako magbubo guys sakit ang hawak kaduga dyang kuan kanana ay bubo arsa ba tubig sige arsa tubig sa wadagang laga pero muli ko karusbay kay kuan saingana ning muli sa kudad to kaya wala ko kalili sang bahay sang magwa na ang sana kong kasimana gasway wala ko kauli ay salamat kay wa na mo sana napasar na ako wala nang tubig guys na wala tubig ni agas na sana okay na siya ikono na luhos Orsi. Tapos wala na sana siyang tubig mo aga sa bangag. Arang-arang muragwa na. Ay salamat Lord di mo jud kong itabangan nga wala tubig ni aga sa anas buho ba na buho na kanang gikandari. Para di na ko mahirapan sa kalisod guys. Ay nako salamat sa inyong pagtan-aw. Welcome back. Please subscribe my YouTube channel guys. Maura to. Salamat ug maayong hapon kaninong tanan. Bye bye.